Dapit nga balaan, dalan unsay bulawan, nga giandam sa Dios kanato, ug dito wanay katapusan nga kalipay. Panghay-hay imo nang kalimtan, luha mo unya bahiran. Ni Jesus kanimo nagtubos, sa tanan mo nga ginaantos ning kalibutan. Pagkatahom nga handumon ang saad niya, ang kordero unya makita na. Dito angay kasakit, wa na unyay kangitngit. Ang himaya niya ang kahayag, nga kanato maoy nagbanwag sa kahangturan. Pagkatahom nga handumon ang saan niya, ang kordero unya makita na. Dito angay kasakit, wa na unyay kangitngit. Ang himaya niya ang kahayag, nga kanato maoy nagbanwag sa